Sa sinuganan, ikaw gayon matinulan. Sa panahon na kami mo sampit sa mo, dunggon mo ang yuko, sumala sa mga saad mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinudan. Sa panahon na kami mo sampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinod ang daan sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, ikutan ko, wala ka mausap, sukat pa kaniya to, ang paglaong ko, ikaw lamang Yesus. Tinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, ikutan ko, wala kang mausap, sukat pa ganiya to, ang paglaong ko, ikaw lamang Yesus. Ang paglaong ko, ikaw lamang Yesus. Ang paglaong ko, ikaw lamang Yesus. Yes, matag na kong Sister Eda ang mga pag-ampo. Amen. Lalay ko ng mga Diyos, salamat sa imong pagkamayo kanunay God. Salamat Ginoo ning sa iyong kabuntagon Ginoo. Bisan sa adlaw sa mong igsoon, sa iyong birthday, ikaw nagapanalangin sa kinagbi God. Salamat Lord nga ikaw Ginoo kiguban kanunay ka namo. Lalaygon ka Lord sa walay katapusan. In Jesus I pray. Amen. Amen. Huwag anhay pa sa mga declaration. Hindi ka naman. Muna na lang. Dali sugod. Ada ya tadi tu mau Ito, Gino, anak niya. sa asawa na. Anak niya lang sunod. Lagi din rin. God, may tag sa kanan. Amen. Pasalamat na to ang Ginoo. Bisan pa man sa nag-birthday karon kay Brother Norman, I declare diya sa Ginoo na ang atong ang panglawas nga ihatag gid sa Ginoo ang kumpleto nga kaayuhan, makaingon ta nga kuan kanang imposible pero wala imposible diya sa Ginoo gyud ko. Ang atong kasing-kasing ug unahon na ato yung idako gid na tong atong pagtuo diya sa tong buhi nga Dios. Amen. I declare sa tibok pamilya po kong family, sa station ni ug sa ibong sa tanan ng mga anak ang ayong panglawas ug bisan pa man sa kalinaw sa panimalay nga naadjud ang kalinaw bisan kanang sa panahon na naadjud ang kalisdanan, mas nindot jud nang naadjud ang kalinaw bisan pa mo yung taglisod pero naay kalinaw, okay jud kaayo. O syempre I declare nga itagbo sa
sa Ginoo ang matag adlaw nga panginahanglan, financially, physically, spiritually. O Brother Norman, most especially akong declare sa imo na kanang ang atong kinabuhi kanang gamay lang jud kung atong kuanon sa Biblia, gamay ra jud ang atong kinabuhi. Ato yung mintras na atay gininhawa, pasidunggan ang Ginoo, ato jud siyang alagaran nga maabot jud ang time nga ikaw jud mismo nga mo kuan jud ka sa Ginoo jud nga ikaw ug ang Ginoo adunay relasyon. Kana lang gidi-declare nako kanimo sa happy birthday. More birthdays to come. Happy birthday. Amen. Bless the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Man, happy birthday man. Ikaw, ni mo nga ang Ginoo maghatag ka taas pang kinabuhi sa imuha nga sa kanunay ang Dios magasikti sa tibuok niyong pamilya, nga ang Ginoo magasikti sa kinabuhi, ang pabor, protection kanunay nga sa tibuok niyong pamilya. Nga ang gugma kanunay nga mga lagad ta nga malipayon ngadto sa atong buhi nga Dios, kay mao ra gyud ang gipangita sa Dios nga malipayon ta nga mga lagad ngadto kaniya samtang wala siya mobalik ato jung alagaran ang atong buhi nga Dios. Amen. Kay ang tanang gikinahanglan nato isuplay ra gyud na sa Ginoo nga ang Dios gyud nasayod gyud sa atong gikinahanglan, nga ang Dios nang sayod sa atong gikinahanglan angay ra gyud atong pasalamatan atong buhi nga Dios, atong alagaran sa kanunay atong buhi nga Dios. Kay mao ra gyud atong ikabalos ngadto sa atong buhi nga Dios, mao ra gyud ang atong pagpangalagad nga matinad-anon ngadto kaniya. Nga samtang gihatagan to sa Ginoo nga kinabuhi nga sa atong sa kinabuhi ta nga angay ra gyud atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Isip na to ibalik na to ang atong pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. O kana lang man o happy birthday. Sister. Happy birthday Krismit ang ako nga tagaan kag taas nga kinabuhi nga ang Ginoo nga nagauban sa tuwa sa imong pamilya nga tagaan sila mga mayong panglawas, tagaan mo mayong mga panalangin nga kanang sa mga pukong nga to nga daan sila mga mayong panglawas nga mga panalangin nga kanang Lord ang akong ano mo Lord nga classmate nga maulian ta Lord nga nang dili na siya magpa doktor Lord ba nga aron pagbalik mo Lord nga sugat mi sa imuha nga buo ang pamilya nga ngayon ko Lord nga kami ni classmate nga mag-uban ng tamig simba nga kung sa kong pamilya nga magsimba mi nga nindot kayo nga kuan nga ang pamilya nga mag-uban nga Pastor. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aduna ko ko'y deklarasyon ni mo pre. Dili i-wisis. Kung mag-wish ka, magway kasiguruhan. Declare yun ako pre nga complete kayuhan nga Ginoo maghatag og milagro sa inyong kinabuhi. Tibok mong ninyong pamilya nga inyong masinati kung unsa yun ang pagkamaayo sa Ginoo sa inyong tibok kinabuhi pre. Padayon lang tas pagpangalagad, laban lang yun ta kanunay. Kining tanan nakita gid sa Ginoo. Una nga wala tay laing kaduhulan, wala tay laing palabanan. Maura gyud ang atong buhi nga Dios kay siya may tag-iya sa atong kinabuhi. Una nga padayon lang gyud tas pagpangalagad diya sa Ginoo kay ang atong paglaom naara gyud sa Dios. Una nga I declare pray nga tagaan ka sa Ginoo og ligpon nga panglawas, usog ug daghan pa gyud kayong katuigan sa imong kinabuhi. Aron nga imong masinati kung kinsa ang Dios nga atong gialagaran. Tibok nimong pamilya, magmalipayon mo sa imong mga anak. Iblis sa Ginoo ang tanan nimong mga anak. Ang Ginoo na magaplastar ni ana
gikan sa pag-eskwela, I declare nga isupply sa Ginoo ang tanan mga pinansyal natong ng mga asa ta mangita sa pinansyal, pero kung ato ra gyud isalig sa Ginoo, naara gyud sa Ginoo ang tanan tungod kay siya man ang tinubdan sa tanang mga butang. Walay imposible sa Dios, walay dili niya mahimo, ang tanan mahimo gyud sa Ginoo nga pagsalig ngadto kaniya. Muna nga pre, happy birthday. Mahal kay kanamo pre, muna nga sa kanunay pre, ang amo gyud mahimo kini ra gyud mainiton nga mga pag-ampo diya sa Ginoo. Yun na akong giyango sa Ginoo tanang mga pamilya, sulod sa movement sa ato ang simbahan. Ako agyo nang ginasampit sa Ginoo, wala gyud nasaylohan niya na kamong tanan ako gyud nang giampo sa Ginoo. Kung mahimo Lord kami tanan malipayon kanunay sa pagpangalaga nimo nga nang hapsay ang dagan, pero dili gyud kalikayan nga ang Ginoo magasukod mangunato ato ang pagpangalaga sa ato pagtuo niya. Muna nga adunay yung mga screening mahitabo sa itong kinabuhi kung asa gyud taman ang ato ang pag-alaga niya. Muna nga dili kabuntagon pre, balik ko nako akong i-declare na ang Ginoo magahimo og milagro sa imong kinabuhi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kana lang pre, akong deklarasyon og happy birthday pre, happy birthday pre. Salamat pre. Ginoo gyud ba nga ako po napog ko deklarasyon ya sa Ginoo kay normal nga ang Dios sa kanunay maglig-on jud niya kanunay nga ang Dios nga atong gialagaran gamhanan kaayo o mo akong i-declare nga ang Dios jud mao'y maghatag ni parinorman o kusog nga mubalik ang iyahang kusog, mubalik ang iyahang mga kanang kalig-on sa iyahang panglawas o labaw sa tanan nga kumpleto gyud nga kaayohan ang ihatag sa Ginoo niya tungod kay ang atong Dios nga gialagaran buhi gamhanan kaayo. Dunay mga gyud ni parinorman ang milagro gikan sa atong buhi nga Dios nga dili gyud basta-basta ang atong gialagaran. Ginoo sa tanang Ginoo, hari sa tanang hari, mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, ilabi na gyud sa atong kinabuhi. Una nga akong i-declare karon nga sayo kabuntagon sa dili pa siya mutikan sa laing tuig sa pagpangalaga nato sa atong buhi nga Dios, nga ang Dios magapanalangin gyud sa tibok nilang pamilya, maghatanay og mga kanang blessing nga supply po sa Ginoo ang ilang panginahanglan matag adlaw. Ang Dios magtagbo ana kung sa mga kanang ilang desire sa ilang kinabuhi ni parinorman og ni Madsiyone tibok nilang pamilya. Ang Dios gyud mao'y magakupot silang kinabuhi, mosulod sila mogawas sa ilang panimalay. Ang Ginoo magauban kanila uban sa ilang mga anak pag-eskwela nga kinang safety sila kanunay sa diha sa atong buhi nga Dios. O labaw sa tanan nga ang Dios gyud mo'y hatag kanila sa kanunay o kanang magagiya sa ilang matag adlaw nga pagkinabuhi sa atong buhi nga Dios. O kana lang happy birthday pareho mahal jud ka namo. Amen. Ikaw na. May buntas tanan. Ako pong ika-declare ni mo man na hatagan jud kag may panglawas sa atong buhi nga Dios o tibuok pamilya nga hatagan jud mo may panglawas uban ang mga panalangin kay kita tanan nanginahanglan jud tag panalangin pero walay kumo sa pag-ampo sa atong buhi nga Dios kay kana ihatag jud niya tubagon niya ang tanan kay siya ang gamhanan sa tanan sa kalibutan kung naalang tay pagtuo kaniya ito ang mga yango iya jud ihatag o ako pong i-declare nimo man nga ang imuhang sakit na mawala na jud na kay ang Ginoo nagtan-aw sa kanunay nimo nga bisan pag unsa imong mga sakit iya jud nang walaon
mamilagruhan jud ka sa atong buhi nga Dios. Laban lang man sa imong sakit kay naaman tay buhi nga Dios nga nagtan-aw o iampo pod man ang imong sakit na mawala kay walay kumo sa pag-ampo kay ang Ginoo nakanunay nagauban kanimo og happy birthday man. Salamat. Ay, gamay ra nito. Tamo na ba ginoo na mo. Happy birthday diha pag. Salamat man. Hallelujah. Sa I declare Pads nga ang Ginoo nagapamuhat sa imong kinabuhi nga ang Dios mao'y naghatag kanimo og maayong panlawas nga kusog sa hangin o sa ginhawa ug kay ang Ginoo iyaha man tanan sa ato ang kinabuhi iyaha jud tanan mo na ato ang pasalamatan ang Ginoo ni ana nga siya sa mga Pads nga dugangan pa jud kas Ginoo og daghan pang mga tuigan sa kinabuhi nga uban sa tibok pamilya ni Marciuni nga salamat sa Ginoo nga si Marciuni nagpagamit sa tubuhi ni Dios. Salamat kayo ni ana Mads nga sukad nga naana mo din nagpuyo nga ikaw nagpagamit ka sa Ginoo nahimo kang Sunday school teacher ana nga ang Ginoo nagapamuhat sa imuha o sa imong pamilya o ni Pads Norman nga ang Dios nagauban sa tibok pamilya nga ang atong kinabuhi karon nga ang Dios jud mao jud magapamuhat kanato uban ang panalangin hallelujah tungod kay ang Dios man mao may kanang naang tagiya sa tanan nya sa imuha Pads nga ang Ginoo pod nagapamuhat sa imuha nga I declare nga ang Dios magagamit luna jud kanang katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi Pads nga naabot pa kita karon amen tungod kay adunay katuyuan ang Ginoo nga adunay pa ipamuhat ang Ginoo ba sa imuha Pads nga uban sa tibok mong pamilya nga ang Ginoo maghatag ni ana niya sa imuha Pads nga madala jud ang tanan nimong mga kaliwat kay nganuman tungod kay dili man pugbuot ang Ginoo nga kita ray maluwas na atong mga igsuon mga kadugo nato ug di maluwas nga kita ray maluwas di ba nya atong i-declare sa Ginoo nya ana Pads nga kami nagaduyog pud sa imuha nga adlaw nga tawhan nga malipayon pud mi nga sa imuha hallelujah salamat kay sa Ginoo nya ana Pads nga kanang naang open kay ka nga naami karon hallelujah una nga Mad salamat kayo Mad Juni ang Ginoo nagagamit kanimo ug sa imong pamilya dalaygon ang Dios sa kapusan amen. Praise God. Stay buntag. Ang stanes. Tubangon na. Naroon din nag-andar anang ako tubangan. Congratulations. Asa ako sugdan ako preparation. Happy birthday man. Kapila gay ni Morondo? 42. 42. Nga to pasalamatan ang Ginoo. 42 years old.